Murag napagaw ko karon, pero manay akong giampo nga bahalag daghang trabaho di kita pagaw kay lisod tag automatic og puli ba. Tungod sa kabugnaw gahapon kay tibok adlaw man ang uwan niya inisogbo pag duha ka misa gabi is kapilya, so nagnakuan gamay. Anyway, maigsoon ko dek ang Kristo kining atong unang pagbasa. Gihulagway ni propeta Isaias ang kamaayo gayud sa Ginoo ngadto sa mga tao. O pabug-atan pagyud kini sa ato ang salmo karon. Ang Ginoo nga maayo o malumo kanunay sudong nagtan-aw nagatiman sa katawhan. Gikan sa langit midong-aw ang Ginoo sa yuta. Manay kinindot no? Gikan sa langit midong-aw ang Ginoo sa yuta. Asa mo makakita ana? Imagine madto og kuan no? Sa inyong silingan. Naara ka sa boss niya. Istorya ka sa imong mariba. Kay marites man. Mag-istoryahay ang imong marito taas nagdungaw ra sa imo. Nya ikaw diri ka sa ubos. Nya amigo, higala. Ingana ang akong imagination. Usay di nato makapa, di nato magunitan atong mga tao ba nga nagsuporta nato ba? Di gyud ta kagunit. Pero naay hunahuna the thought of nga kini mga tawhana kanunay nagdomdom nato, nagampo nato, nasayod og unsa nata unsay atong kahimtang. Bisan og usahay nga dili ta bitaw mosulti. O kana bang manay akong imagination. Because the people that love you has known you very much. Nga bisan og wa sila diha sa imong kiliran, imong ma-imagine nga naara sila, nagdong-aw nimo. Usa na siya sa mga imagination ako. Og moltong og yun, nag-istorya mo, nag-istorya ta, pero ang atong ka-istorya to man dito sa bintana. Oh. Yan lami kayong istorya. Dili na madugay mingunday ka. Naog sa diribi kay wa pa to mahuman. Ana na siya. Singa na ang mga tao nga mag-care bitaw. Bisan og layo, ma-feel nimo nga nag-care sila nimo. Amen. Sumaw na ang Ginoo. Nag-care siya nato bisan nagdung oras siya gikan di as panganod. Atong palakpakan ang Ginoo, maigsoon. So muna ang unang pagbasa kang propeta Isaias ang pagkamaayo sa Ginoo o gipabug-atan kini sa iyang mga buhat ngadto siyang katawhan nga karon sa Salmo 102 gidaig sa katawhan. Busa, if we go forward to the gospel karong adlaw ma-feel nato ang pagdapit ni Kristo nganhi kanato. Every time sa matag higayon nga doon na kitay mga problema, doon na kitay mga gibati nga bugat, doon na tayo mga kamingaw, no? Si Kristo nagdapit nato nga ali dili ko mao ang Ginoo nga mapahitason. Dili ko mao ang Ginoo nga di maminaw. Dili ako mao ang Ginoo nga way pagpakabana. Dali, duol nako. Come to me, all you who labor and are weary. Right? Umari kamo kanako, kamong tanan nga gigapuyan o gibugatan sa inyong gipasan.
Ano yung explanation niya? Og papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako. Kay malumo ako. Dili ko mapahitason. Malumo ako. Og mapausanon sa Espiritu. Makaduol kita sa Ginoo. Kay munaog siya, magpaubos siya. Aron kita iyang matabangan. Nang pasabot aning part sa kay malumo ako og mapausanon sa Espiritu. Bisan siya Dios na, bisan siya labong gamhana na, magpaubos siya aron siya makatabang nato. Busa duol kita kaniya. Kay diha sa Ginoo atong masinati ang kagaan sa atong galamhan. Karon pagaw-pagaw pero lami kayong isulti. Lami kayong ipadayag akong gibati. Diha sa Ginoo kita iyang lig-unon. Busa ayaw pagpanuko pagduol kaniya. Amen. Palihog mo tindog.